So akong balikon, gipahibaw ni Cebu City Mayor Michael Rama nga iyang i-take ang full responsibility sa tanan nga mga krimen nga nahitabo sa Cebu City. Tungod kay isod sa usa ka buwan nga wala ang mayor sa syudad sa Sugbo, sagunson ang mga shooting incident sa Cebu City. Sagunson ang pagpamusil. Dunay mga pagpanulis, pagpanglabni, pagpanglungkab nga nahitabo og nagbaha usab ang shabu sa syudad sa Sugbo. Og tungod niini, nangayo og pasaylo ang mayor tungod sa maong mga panghitabo. Unya, unsa kahay gidugayan ni Mayor Michael Rama ngadto sa Australia? Imbes mobalik na unta ang mayor sa Cebu City, apan iya pa man gilugwayan kutob sa December 20 ang iyang bakasyon ngadto sa Australia. Buot bang sabton nga halos magduha ka buwan siya magbakasyon sa Australia, mga kabombo? Hayahay kayo ang mayor tungod kay ang iyang privilege 2 ka buwan, almost 2 ka buwan siyang magbakasyon. Unya dawat gyapon siya sweldo, mga kabombo. Dako ra ba kayo nig gipangayo nga 2023 annual budget si Mayor Michael Rama? Dako sad kayo siya og confidential fund. Kay kung dako kag annual budget, natural dako pod ka og confidential fund. Asa kaha padong ang iyang confidential fund, mga kabombo? Wala ba kaha nagkuwang ang Cebu City Government sa paghatag og logistic support ngadto sa Cebu City Police Office, mga kabombo? Unta nagasto og tarong ang intelligence fund sa mayor kay akong naobserbaran nga wa man kalihok ang intel tungod kay hangtod karon wala pa man madakpi ang nipusil patay sa pulis nga si Police sa Staff Sergeant Ryan Baculi atol sa buy-bust sa operation nga gipahigayon nga nahitabo didto sa Barangay Kinasang-an niadtong November 15 niining tuiga, mga kabombo. Si atong Bacalso Rafols wa pa gyud madakpi. Asa karon gatago-tago? Unya hangtod karon wa pa sad madakpi ang nilungkab sa opisina sa Cenro Cebu City nga diin nakuha ang mga mahalon nga mga butang sama sa laptop og electric fan. Kadako ang electric fan, kadako ang laptop siya, wag gyud nabadayan nya. Ang maong opisina tapad ra kaayo sa opisina sa Waterfront Police Station. Ang office sa Waterfront Police Station tapad ra sa office sa Cenro. Napay guard gasuloy-suroy, wa gyud nabantay aga nanglungkab sa maong opisina, mga kabombo. Onya insulto pa gyud kayo kini sa Cebu City Government o sa Cebu City Police Office nga hayag nga dako og atubangan sa daghang mga tawo gitulis ang Oro Sugbo Pawn Shop niadtong Sabado sa buntag, Nobyembre 25, nga diin nakuha ang minilyon nga kantidad sa mga alahas. Asa naman di ay ang atong mga intelligence operative? Asa man di ay padong ang atong intelligence fund sa PNP? Nasayod ta nga dako kayo og budget nga gigahin alang sa intelligence fund para sa PNP, apan minus man kayo ang intel sa Cebu City, mga kabombo. Mao nang nakapangutana si Juan de la Cruz nga safe pa ba puy-an ang Cebu City considering sagunson naman ang krimen diri sa Cebu City. Karong bag-ohay lang dunay PUJ gitulis ang mga pasahero dapit sa Ayala. Karong gabi ilang, mga kabombo. Ha? Karong gabi ilang naa na poy lain nga tulis nga nahitabo. Saan man aron? Ha? Natay mga pulis nga nag-roving, tinuod na, nay police visibility. Apan ang nahitabo, cat and mouse man. Nga kung wala ang iring, amo na ang mga katulisan magkiat-kiat. Oh, if the cat is away, the mouse will play. Oh, mao na nga ang mga tulisan, ang mga pulis ra po'y bantayan. Ang mga pulis nagbantay sa mga kawatan o mga tulisan. Apan kini mga kriminal, kini mga tulisan. Oh, ang mga pulis ra po'y gibantayan, mga kabombo. So mao na nga asa ang atong mga intelligence operative? Ah, wala ba magkuwang ang Cebu City Government sa paghatag og logistic support ngadto karon sa kuan, kini Cebu City Police Office? Karong adlaw lang dunay mga tag-as nga armas ang gipanghatag sa Cebu City Government ngadto sa CCPO. Nganong karon pa man ni gihatag? Ha? Nganong karon pa man ni gihatag kay abig danay tulis kanay tabo diri sa Colon? Ang Cebu City Government may donate og mga 56 ka mga assault rifle kaganihang buntag og upat ka mga sniper rifles, mga kabombo. Ha? 56 ka basic assault rifles Og upat ka mga sniper rifles, mga kabombo, gi-donate ngadto sa Cebu City Police Office. Karon pag gi-donate na, human na ang tulis, mga kabombo. Mas may mo na natin mga tag-as nga mga armas ang mga pulis aron ilang ikaalkontra sa mga kriminal, mga tulisan nga dunay po'y mga tag-as nga mga kargada, mga kabombo.